Sa gipahigayong pagtuon sa social weather stations kon SWS, nag-una ang Subo sa kinadak-ang porsyento sa mga enterprises nga gipangayuan og suhol sa mga transaksyon sa gobyerno. Sa SWS survey, 52% sa mga negosyo dinhi sa Subo ang mibutyag sa maong mga pagtigayon. Lakip sa mga kasagarang transaksyon mao ang pagkuha og incentives, pagkolektag receivables, pag-supply og mga goods ug services, pag-comply sa mga import regulations, ug pagkuha og national ug local government permits, apil sab ang pagbayad og income taxes. Sunod sa Sugbo mao ang National Capital Region, diin 48% sa mga respondent sa lugar ang miingon nga gipangayuan sab sila og suhol. Ikatulo ang Davao nga dunay 46%, dayon ang Angeles, Cagayan de Oro, Iloilo ug ang Cavite, Laguna ug Batangas nga dunay 31%. Butyag sa report nga bisan og taas ang insidente sa mga suhol sa Sugbo, mausab kini ang adunay kinagamyang porsyento sa kaso sa anti-corruption group. Matod ni Mandawi Chamber of Commerce and Industry President Philip Tan nga dili angayang pasanginlan lang ang mga opisyales sa gobyerno apan apil sa sab ang mga private individuals kinsa matod ni Tan nga nagpakita og pagtugot sa korupsyon.